kaagtang i-share lang nako ning akong um, experience no, based on my experience ni siya mga kaagtang kana bitong naay na kay ka sanay nga nakaligitbutan or nakay nakaaway. Di man pud ingon away gyud nga literal nga away is kanarang kanara siyang mild ra nga away no nya. Ha? Daghan ba manggod na? Nya siyempre kinabuhing Kristohanon ta mga igsuon no mga kagtang kanang nagkinabuhi ka nga Kristohanon na ka nya na kay dili man gyud maiwasan nato nga naatay makontra natay makabaylo ay istorya nga dili maayo nya kana bitaw wa ka nag-expect nga i-appeal bitaw ang imong pagka-Kristohanon no. dili man gyud na nato maiwasan nga natay mabangi natay makuan nga pagka porket ba Kristohano na dili na ta pwede masuko, porket ba Kristohano na dili na ta pwede kanang bitong dili na ta pwede makakita og ng kontra no, dili yun na maiwasan. Ingani na experience mga kaagtang Kristohanon ka, naka sa simbahan, nagsimba ka, nagalagad ka sa Ginoo, then naa kay kontra, nay masuko si mo, nay masuya si mo ha. Then inganaon kapag istorya nga Kristohanon man ka inganay mong batasan. So dili buti pasabot nga Kristohanon ta mga kaagtang, dili na ta ka mao musuko, dili na ta ka mao mo bawas og istorya no. Si connection sa pagka-Kristohanon, so ani magud ni once nga Kristohanon ka makita na gyud ang pinaka kita magud isip sa Kristohanon, dili gyud sa yun mga kaagtang, dili sa yun ang kinabuhi nga Kristohanon no. Labi na og gamay nga sayop mo rin makita nimo, wala nila makita ang unsa nga kamaayon nimo isip sa Kristohanon, dili makita ang kahayag naa sa imong kaugalingon. Gamay nga sayop mao na dayon to makita nila sa imo ha. Gamay nga sayop mao na to ilang balik-balikon versus nga daghan kang nabuhat, daghan ka na ipakita nga isip sa Kristohanon. Huy, malipay tanong nga daghang mga Kristohanon inano kay kung pulos na ang mga tao nga nasa kalibutan gubot kayo no, mas nindot karon nga daghan ang Kristohanon kay siyempre naiwasan na tong uban nga katong mga palahubog, mga lasinggero ingana. Pero ang nakalala lang kay isip na nga lagad ka sa Ginoo, di na kay kontra na nasuko nimo nasuya na ingana bitaw madamay na imo pagka-Kristohanon, ingno na dai ka ingon Kristohanon ka unya nganong ingana man imong batasan nga lagad man ka sa Ginoo ano ingana man imong batasan ha. Kay ba mo masapulong sa Ginoo naa man gadyo nagaingon dito no nga gitugutan ang tao nga masuko aha pero dili magdumot. So naa na mo mga Kristohanon mi naami kasuko, pero ang among kasuko dili na nagpasabot nga nagdumot mi. Di ba? Ingana mga igsoon, ingana mga kaagtang Kristohanon mi pero naami napud mi kasuko oy. Ay tao ra ba pud mi, dili ba ya mi Dios no nga. Okay ra sa Dios nga kan kay siya gud ang Dios pero kami kay tao man ni. Ang amo lang is Kristohanon mi dili ni magdumot ana gina dili magdumot pero gitugutan mi nga masuko. So ayo lang ninyo iapil-apil lang ingon na Kristohanon man ka nya ani nga namin yung batasan Kristohanon man ka anong lagad makaka sa Ginoo di ba kasi nasakitan nato ang Ginoo naapil ang Ginoo. So yes, Kristohanon ni mga igsoon mga kaagtang pero naa gid namon ang kasuko. Nga pud maabot pud sa time nga masuko ta lang masigira ta buan no. Nya ang amo lang kay naa ang nakalahian lang sa usa ka Kristohanon kay naa ang pagpaubos. Kay
kay simpre nakabasa naman sa pulong sa Ginoo, nakabasa naman nga naa gyud ang paubos ug manigbabaw gyud ang gugma. Naman ang kasuko diha ra na kutob mas dako gyud ang gugma nga unay kasuko. Yan mingon ra ba tulong sa Ginoo nga gugma ang imong kaaway. So una na nimo maun ra ba na ako kaaway. So diha ra to kutob. Pulihan na to dayon og gugma. So manay kanindot sa kakristohanon mga kaagtang kay naabitaw nanay gugma. Kay kung dili ka kristohanon kita man ginato no makuan man ginato ng bisan ako sa ako na lang life sa una masuko ko nga grabe na gid kay ko na musugot gyud ko og waiting ganay musugot ko dinumtanay gyud ana na grabe ang akong baba grabe dili wala nay pagpugong versus karon nga nangalagad ako sa Ginoo nakailan ako sa pulong sa Dios unsa iyang gipang patudlo nako nana nako ang pagpugong nana nako gi-apply na nako sa kong kaugalingon nga mas kuan ang gugma una jud ang masuko grabe na ako masuko kay kung wapa ko nangalagad sa Ginoo ay ambot ug unsa na ko ang batasan karon grabe na pero kay lagi nangalagad naman ta sa Ginoo gibag-o man ta sa Ginoo so unsa may itong mga pulong nga atong akong nabasa no akong nabasa unsa man to nga mga pulong di ba to pwede i-apply sa akong kaugalingon so may dakong kalahian ang nangalagad sa Ginoo ug wala nangalagad sa Ginoo. Kung nangalagad ka sa Ginoo asa man ka padulong kung nakay problema asa ka padulong daghan ta paingnan no sa kalibutan wala ka nangalagad sa Ginoo ang imong paingnan mag-inom ka para makalimot ka sa imong mga kuan mag-inom ka kay na experience ko na nako sa una mga kaagta nga once nga naglagot jud kay ko wala inom gyud ko duro inom hantod mahubog then unsa may result ato pagkahuman ahaw ra pag hapon kaugalingon nagantos and then napa kung daghan na kay kag problema mga kaagtang kung wala ka nangalagad sa Ginoo unsa hinungdan naghikog wala ka gwanta kay wala makailas Ginoo wala may kailas kulong sa Ginoo so mao na hinungdan ang uban nakapatay kay ilang kontra ilang katyon kay lagi naglagot sila ingana kay wala man sila pulong sa Ginoo nga na silang kasing-kasing siguro kung wala po ko nangalagad sa Ginoo mga kaagtang ingana po ang akong nahitabo sa akong kinabuhi pero kung kay nangalagad mo sa Ginoo wala na naon nakoy kasuko diha ra ko to nasuko ra ko okay naana ang pagkalma labi na og mahuna gyud nimo nga ang pulong sa Ginoo nasa mo kasing-kasing nya magpadayon ka siyempre ikaw tan-awon sa tao no inaw nga kahayag man nakahanas siya sa kalibutan nga no ingana man iyang batasan no ana isud gayo dili gid sayon ang pagpangalagad apan ang ako ra jung ma-share mga kagtang apan kung nangalagad ka sa Ginoo pag-abot sa panahon nagid kay ma-harvest nagid kay kanang nabakay ka ng kalipay hangtod sa imong kinabuhi so mo na akong share mga kagtang marato istorya ta balik